Di ka tiwasan gaw. Palamian ti ka gaw. Gaw. Kugaw. Lagi ka gaw. Laag lagi. Puting kayo asang ili. Nisko ko gaw. Yeah. Disco na po, agana Ay, niyo. nisko pa na sang gaw. Disco planas gaw. Oo, mag-isik. Masiksit tayo. Halin juga ng purmagaw, mahalin juga na. Kira gaw ah. Ano kina? Talagaw, ayaw palabig ko ang gaw, laglagaw. Kan? Kasagaran sa mga lagaw, di nakauli. Asa nila nung nagkalibo na? Kalibo na. Ala dyan nagawa, sa ikaw, sa kasagaran sa mga maniskong mga babae, di nakauli. Kaya ano di dalon? Matingala na lang ka, kung makauli mo ngayon, buntag na. Yung maabdag 2 ka bulan, buntis na. Na, wako ni mga mauli na lang ka sa inyong Ah, depende na po nagaw kay ngaulingaw ro tug gyud ko dili man ta nang sala na imong gingon. Ay Kanang, kisut anak daw kay minor pa ko kang ila di mo gaw. si Sai. Wala, di si Sai, sa Santa Maria Jose. Pata pa dahil mo Oo, diyan. bata pa kayo. Extra na ko sa. Kanang mga idara gaw, kinalan mag-eskwela pa na gaw, mag-focus sa eskwela, mag-student ba? Study first. Ikaw, ana gina enjoy gini imong life. Bata pa kagaw kay amot tug tigulang gid ang enjoy. Okay, naganingingon nila, kung ma-enjoy kasi mong kinabuhi, makabuhi na po ka na. Unang, ako ni mo gaw, ayaw permintihan ang lahat. Kaya ako sa una, laagan ko sa una. Tagaw na inom gaw. Di ko gaw, sa una gaw, paminaw, laagan ko sa una. Ya. Pulo ka bay ang akong gidalas balay. Ikadaghana. Manghatag. Ha! Unang tambang na ko ni mo daw, kasi kaunsi ka ba? At katawa, seryoso. Una ako ni mo gaw, di lang kamulaag. Kaya basig makaunsi, kaunsi ka. Ano magkaon si mo nga. Ana, Ato day ka dito di ay. naraba ko'y gayuma dire gaw, basig niyag matintal na. Di kinapagkaon. Sus, sa imong lawas na kukula. Yeah. Mahalin bisag asa. Kung magpatungas karsada, paligsag utan nga nagbaro. Uli gaw. Uli. Tambag na ko niya, di kamulag. Iki lagi ko kay. Ano man may akong ikalinawan ko kay. Broken ka gaw. Broken kay ko ka. Kana kay broken ka, broken po ko. Pero may pasakitan gaw. Ako pero may magpasakit. Pero may kong magpasakit sa mga babaeng laagan. Tiwasan? Di ka tiwasan gaw. Palamian ti ka gaw. Uli ta gaw, uli. Si katawa gaw. Kay kinig ko atambag lang namiga. Kinig tambaga. Kaya nga palamian on sa igagaw. Palamiag istorya gaw. Palamiag istorya. Dili palamias kama, palamiag istorya. Kinig palamian na istorya, pwede na matos kama. Kunsa? Magjug-jug.